Sani? Okay-okayan, mangukay ta. So, bali yung purpose ko diri guys, uno nakabuti sa Canada kay para mangukay ta. Dito amo iniila thrift store diri. Ngayon na nini is Weyburn Salvation Army. Isay paglangon ko si Munro, ay pagka na to Weyburn Salvation, grabe ka salvation. Anyways, so mga to na ta, itor ta ko mo guys kung uno ang suyod ng ining thrift store nila. Ang mga store diri makalaong ko na amura close siya, pero uno gazud schedule niya na open hours, close hours, amo gazud. Kay way may gud imo makita ng mga tao direct kung sa ato pa dito sa Pinas makita ta mga tao suyod lugwa dinhi gid makitaan ng mga tao na nagpanapanaw or naanad bata na daboy tawong panapanaw sa lugwa dinhi kay way agkasud isa Jack makitaan mga isa or duha tuyo kana magwalking na labi sila labi na gazud ang panahon diri grabe katignaw so isa sab siguro gazud sa una rason na uno way karazo mga tawo naman lugwa so nakasuyod na ta day nakita niyo sa door na may 50% discount sila tanan item first nat natanawon is ini mga jewelry nila kung makita niyo ang mga presyo ng ito na ititig $3 o mga fancy na mga jewelry $6 ayan so while nag-video ko diri nagsipat-sipat sa bakuhain na singod ani si Munro dari ra ba siya busy na nagsukat-sukat ng jeans nagtanaw kung jay iba-iza maigo ko no ang ila jeans din unway anak makita kong pilay presyo nung tanan pa siya sa akong igo ba daw ni Zak taglangan na kanang hawak nan jeans ilibot na sa mliog kung musakto gani aw igo mo hampan tagbizan ko anay si dito day o jari sa bilang mga duwaan diri mga pambata 50% discount sub jari sa bilang mga blouse diri long sleeve an ila diri naka-organize gaso nice sa ilang mga bag diri mga maleta ano pa man kung naghanap sab ka man mga plato mga pinggan diri mga tasa unra kan ado na mga mabuak jari sad mga panluto uy nagharap sa ako din pang baking gaso day kay way ako karazo gamit sa pang bake magluto-luto ko how sa mabizana ako kung nagtrabaho si Munro sa work then ako may aklingaw so jari isa na pilian diri pang shredding pang mix kanisiya tag $20 ang buton sana pero ini na mga area diri panluto gazud ini siya na isa ila diri oven toaster pila man zaon dari butanganan hindi uno ito ng butanganan ini pang pancake or pang burger kanisad may ni $50 ini mga pinggan nasa diri ilang mga toppers mga hara tapos na pa sa kami dazon kadali